Joking lang. Hello. Mic test, okay. Klaro na. Joking lang pagka sakit na kong ulcer, nagagay dugo niya agas na ko, bisukan ako. Bunuhan mo dugo. Tuho ka ba? Naibuong ko kay mubarag ko, niya mo ko kubuk. Nagunahan akong katong dugo tingali atong giabuno na ko. Dugo stiguang niya pala hubog kay mubarag naman ko. Joking na. Blood is the same element, young or old, just the same element of life. By the way, gusto kong pasalamat o budayig sa atong mga speaker, si Judge John Purka, may sa niyang pagka-deliver si Manya Larawan, niya si Brad Boots sa Cabido, o si Brad Oliver, taga na itong sipang pagpakay. Ulos lang siguro na ilang topic. Anyways, dialogue na mo sa lain-lain mga denominations, pastor and minister. Nga mo ito akong isalikan, tanan ng mga timang ilang iatake, akong i-memorize ang tubag ba. Pagkuman, wala mag-i tubag. Pag naong na ko, ningon si Padre Monsier Kutiangco, Pastor Kutiangco siya. So, believe ko ni mo na. Believe ko ni mo, pero sabi ni mo, hindi ko believe nga naman. Kaya that is kind of somewhat imong gi-assume, imong gi-pahibaw na medyo labaw kanila. Pero sunod so, isang saguon na ni mo, gunit lagi Biblia. Niya din pakli-pakli. Aron dili ka ita ma-interpret nga taasa sa nakangin ba. Pero okay naman sa nga pakli-pakli ta madugay na. Nga ko lang punto nga makita nila nga pingon nato na anis Biblia, pakli, na isulti na to, bisagawa na to basaha. Basta that is written in the Bible. Meaning, we make the Bible as authority of our speech and also the wisdom of the church. No? Salamat ko nining atong mga speaker karon niya. Mayo na kay trending magyud. Kay maanan kag saguo si mong topic niya wa kay stage fright kana bang kurat o murag kahadlok ba. Kay master na yung topic. Pinakamukurog na kinanglan niya kung mabansay na tatanan mara magsugod niya tag rally sa mga lungsod nga dagko natin amplifier niya absolutihon na to mga speakers na ito Adam, bisa kita nila mo dawat sa open forum affair. Ano? May na doon na tayo mga speakers na really good. Pero mo tayo na lang ko kay yatong yung Kingsman, awang mo ka ari-diri kay doon ay kulian. Doon ay lima kapahina nga gibarugan sa ka reverend. May tungod na ng guide literally issue. Ako ning gitubag. Mutan na lang ko, kinsa may nagadawat ninyo tumiyagi ismana. Itaas sa gamon. Ito nagadawat ini. O katong wa makadawat, kining do lang nako kay tagan ta mo nini. O but katong wa kadawat niya. Katong Ganda-ganda ng mga ikajong ko lang gano'n. Okay, bubura niya kung pabit niya. Answer na sa saka ministro sa Katoliko nato. Ngayon gibarugan ng God died literally. Nga ang Diyos namatay yun literally. Unahon na ito pagbasa ang Biblia sa para po na ito'y
Celebrate na bibigyan na Biblia. Wala. Diyan na. Wala na yung Biblia. Pareha na lang kung alam sa buo na lang. 2 Corinto 5:21. Nagingon nga, si Jesus nga walay sala, gipahamtangan og sala, pero nagpabilin siya walay sala. Nagingon nga, our sins are imputed upon or predicated upon Christ, but Christ remains sinless. Sabi ni siya, ang atong mga sala, gipahid, gipahamtang ni Kristo, pero nagpabilin si Kristo muna sala. Kaya sa dagko kayong bawod ba, nga ang kabungis sa bawod, gihampak sa batong mantilis. So, naigaw gano'ng batong matilis, pero agad maunsa, ipabilin siya batong matilis, nga diling maunsa, sa dagko kusog ang bawod sa dagat. Ibutangin sa itong unahuna, ang mga teksto sa Biblia o reference sa dugma. Nagingon diya nga Christ o Jesus from eternity born from the Father, timeless and incorporeal. Sabi niya pa nga, si Kristo gipanganak, gipahimugso, butang lang, gipahimugso sa amahan, sukad sa walay sinugdan, walay katapusan. Timeless, wala pa'y panahon. Naglumtad siya sa walay katapusan. Now, datong Mateo sa nga, the divine person of Christ was born from the Father, from eternity. Di kagaingon nga, nag-unang nanganak, awahin niya na, dungan sa way sinugdan o way katapusan mo ng eternity. So, ang pagkapersona ni Kristo, eternidad, wa na'y sinugdanan, wa na'y katapusan. Dili na siya maunsa sa kamatayon. Muna, gusto mong paglantaw nga, the divine person who possesses two natures, being God and being man. Sa pag-ingon nga si Kristo namatay, ang tinurang namatay sa Pedro Nagsultiana, 1 Pedro 3:18, ningon si San Pedro, indeed, Christ died in the flesh, but He lives forever. Nga si Kristo namatay sa tawhanon na kinaiya, pero buhi ka naman. So namatay kaniya, yang tawhanon nga kinaiya. Unya sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 260. Paragraph 260. Nga pagkamatay ni Kristo, ang divine person, unit, narabat, bulpin, uhas bulpin, huwag ang takop, mapigugunita ng uhas, tuo, ang takop, akong gunita suwa. Kanang bulpin, huwag na mabuwag na ko. Mausad, pagkamatay, lugar ni Jesus, sa iyang pagkatao, ang nagunit sa iyang kalag, o iyang lawas, ang divine person. Now, how could you dare to say that the divine person died? Huwag namatay ang divine person, isa may mugunit sa nagkabuwag na lawas ng kalag. So that is one of the arguments niya. Dili yung tinuod, literal namatay ang divine person o ang pagka-Diyos. Tulong ang punto na nagtuo sila nga ang divine person o Godhead lain-lain o mapikas. Mahimo ba nimo mapikas, makuha ang kainit o kahayag sa adlaw, gikan sa adlaw? Can you separate the light and heat of the sun from the sun? Di ka kahimo na. Di ka na magkabuo. Nakagani adlaw, nakagani ang kainit. Nakagani kahayag. Nakagani divine person, nakagani ang pagka-Diyos. Doon nakagani pagka-Diyos, nakagani divine person, di ka na magkabuo. So saan nagkapita? Murag ibuwag nila ba? Ang ilang statement, the Godhead of Christ remains alive, but the divine person died. Kaya kanang divine person ni Kristo, namatay, pero ang iyang pagka-Diyos, huwag mamatay. Dipisyon na, fragment na to.
Ibahin na to ang pagka-Diyos, ibahin na to ang iyang pagka-divine person. Usara ba na? Usara na. Muna nga, pag-ingon ni mong literal, nagsulti ang Catechism of the Catholic Church, paragraph 116. What is literal? The meaning of literal is conveyed by the words from the Bible or from the Scripture. Literal, the meaning of literal is conveyed by the words of the Scripture. Sa sulog mo po kasuntin yung kay literal, mabasa na sa Biblia. So doon na tayo mabasa, God died literal. O divine person died literal. Huwag mo tayo mabasa na. So, that is erroneously stated sa title. Yeah, what is death? Kung sa may kamatayon. Sa Webster's Explorer Encyclopedic Dictionary, page 643, nag-ingon, death is permanent cessation of life. Sabi siya pa, nga kamatayon, maong permanenteng pagkahunog sa timaan sa kinabuhi. Nagkaroon bingon ta nga, namatay ang Diyos. Namatay, the sense of death. Wala na ta. Patay ta na. Naagi teksto. Basahan ang Diyos balay. Sabi nagdoon in English. Ang Job 34, versikulo 14 o 15. That's the last text na kung dito, mga nasa kumatapos. Isa may gisulti niya. If God would take His life or the spirit and breath of life into nothing, every living being or all living beings shall die and man turns to dust. Nga so ato pa na binasaya niya ng pagkabinasaya, kung mamatay ang Diyos, patay pa rin. Muna siya. Muna yung meaning ng Job 34, versikulo 14 at 15. So, mutapos tas pag-ingon nga, kanang, di kita madawat. Hiritik yun nagbingon ka nga God died literal. Ang gusto ng pagkasulti, the divine person suffered, died in his human nature. Nga, ang atong Ginoong Kristo namatay, diya sa iyang tawhanon na kinaya. Muna yung termino ni Santo Diyo. Sa malihog ko, usahan na ninyo. Kaya natong mag-uuma nga, may sundang, nagpiyaan niya sa iyang uma. Nasunog man ang uma. Siya pastilan. Sunog na nga kung sundang. Pagkato niya, sunog yun. Pero sa may nasunog, ang puan na kahoy. Diba kasi garas puan sundan, kahoy man, may nasunog. Pero dili ang pagkaw. Manamingon tag nga si Kristo namatay sa iyang pagkatao. Sa sundan pa, sa iyang puan na kahoy mo'y nasunog. Dili ang sundan mismo. So that is analogy na. I objected to that. I rise humbly if there is a one authority without entertaining pride, dili tan pahitaas, paubos na. Nga ako nang barugan, nga sayop ng statement na God died literal, or God died literal. Kaya salamat kayo ninyong tanan, lipay may si Brad Adam kamo, niya ta kanunay niya, practice lang yun, ito itong sulti rin na niya. Ilayo-layo lang imong babas microphone, suga lang. Kay paduol, warag mapol tingali, depende sa microphone, may tingali yung microphone, paduol ka. Pero para na ko normal, 1 inch from the mouth ng atong microphone. Nga butang sa rise and fall, pili libil ng atong tingog, warag manaptan ba? Dimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo bulang kasubayin ka na bulang sa bungas. Libil ka na. Pero ato yun ang paminaw, kaganahan sa mamati, maghimaya ka Maria. Puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos na kanimo,
pulahan ka sa babaeng tanan. Pulaan o sa mambunga sa tiyan mo Jesus. Sa ito ba, there is life, there is rise and fall. Catches interest by the listeners. Interesado sila mga sa muna, sugod na niya ta, matutag lungsod, ya, datag nindot ng microphone niya, kamong mga speaker karon uban pa, sugod na yung pagkikulong dito. Ya, ay kabala ka sa open forum, kami lang niya sa Bladara. Muna itong misyon. Ya, uban ninyo, volunteer lang sa, na matay programa sa DYRF radio station, natay DYHP radio station, natay CCTN Cebu Catholic Television Network Channel 47. Makapil sa ha? Lingko dito mo tagal ka pila ka minuto susulti ka. Ana. So, malipay niya na, malipay ta kay magsugod na mo expose. Pero sige gyapon nga tong practice. Okay? Kaya padayon ta sa itong pag-ampo kanunay, labi na sa likay sa okasyon sa sala, niya sa itong paglagad kanunay sa Ginoo, labi na kalawat na kada adlaw kung mahimo, o dili kada domingo lang. Palihog mo nila ka. Bradana, sulti pa Bradana, please. Okay? Sa ngalan samahan, o sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos, lagi itong amahan, salamat sa imong bugma ka namo. Sa among paglakaw, sa among pamilya, panalipli kami kanunay, sa ngalan ni Jesus, sa panabang ni Santa Maria, o sa panalipod ni Senior San Miguel Arcangel. Amen. Sa ngalan samahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. John,